Gihisgutan karon sa Ginoo ang kinaiya sa tao nga tinuod gyud nga nagampo. Lingya imong tupad ing na tininuod ning imong ampo. Ing na ba imong tupad na tininuod ni kay dili di ay o kana bang automatic nga tungod lang kay nisimba ta nya atong gisunod ang balaod sa simbahan, unsaon pagsimba, unsaon paghalad nga ang Ginoo malipay na nato. Duna di ay importante kayong requirement niya ug siya ra gyud makakita niini. Ang Ginoo ray makakita, di kay ni makita nato ug unsa man na ang mapaubsanon nga kasing-kasing. Gilain na sang lingi sa imong tupad ing na unsa man ka pagarbuhon o mapaubsanon. Ing na ba na pagarbuhon ka o mapaubsanon. Na may daghan nato nga nagsigig simba, sige paganig misa, gawali man gayron. Nabuutan kay gnaong atong tan-awon kay hapit tanang obligasyon sa simbahan gituman hasta ang pagpuasa, hasta ang paghatag og tithing. Sa una sa ila istrikto makailangan 10% gyud sa tanan nimong income. Lipay ang gikempari ana kung naagi 10% kay kasagaran aning nanimba ambot kaabot pa kag 10% inyong gihatag. Tanaw nako gamay kayo gyud murag pinakadako 5% siguro, di ba? Pila may 10% sa 500 pesos, di mo kay ba? Pila? 50. 50 nga pila ka buok dinhi ang mo earn og 500 pesos ang semana nga mohatag og 50. Unya pila may 10% sa 3,000? 300. Pila man kabuok ninyo dinhi nga kada semana mo earn og 3,000 nga mohatag og 300? Oy, 100, 50, 20. Unya ron kung negosyante ka, mo income kag tag 10,000 ang semana, pila man tay imong ihogs kolekta? 1,000. Pila man kabuk dinhi ang nag-income og 10,000 ang semana nga muhog yun og kada semana 1,000. Og dili mag-birthday, di yun muhog. Wedding anniversary, hog anang dako-dako. Kausa-usa ka tuig. Unya ron kung nag-income kag 100,000, pila may imong ihogs kolekta? 10,000. Kinsa ninyo dinhi ang nakahog nag 10,000 sa kolekta? Wow! Unyag nag-income kag 1 billion sa flood control. Nauwan na rabasad. Pila may imong ihogs kolekta? So mina ko makuyapan siguro pari na imuhog og 100 million ay. Humana gid untang atong tanang project dinhi. Din ajud ko mamaligyag slot. Og naa mo anang batasana. Igo na bana nga makalipay sa Ginoo, tingali makalipay sa Ginoo. Pero kung imo nang gibuhat aron lang pagpakita nga kamaojud kang mutuman og balaod nya musugo dayong kag panaway atong dili makatuman, musugo dayong kag tamay atong uban nga way simba-simba, sige lang tungit, sige lang inom, sige lang suyop, manaway na kaato, musigi kag simba nya magsigi din kag panaway sa imong bana nga nagsigi lang inom way simba-simba nganlan panimog yawa panuway.
Sige kag simba, sugod kag panaway, magkusmod imong naong, magtanaw sa imong ugangan, nagasigig libak nimo. Huway kapuslanan ang imong pagsimba. Ha? Sige kag simba, sige sa kag pakulor ana imong buhok, sige kag kiskis ana imong kilay, sige kag inom ana mga pills, ana palaygit pa ka. Huway kapuslanan. Kay unsa man di ang kinaiya sa mapaubsanon nga tao. Sama ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, giisip niya nga ang kabubuton sa Dios mao gyoy iyang tawgon og ganti. Ug unsa may kabubuton sa Dios ngadto niya nga sa iyang pagsangyaw prisohon siya. Kamo malipay mong prisohon. Tanawa, mga yawanon gyud ka. Si San Pablo giisip niyang kalipay part sa iyang misyon og katumanan gani sa iyang misyon nga gipriso siya. Unya kay gischedulean naman siya kanus Asia patyon. Naputlan siya sa iyang liog. Nisuwat siya aning second letter niya ni Timothy chapter 4. Nindot kay niyang pagkasuwat. Tanawa ha? Diyon sa niya pagsuwat, naminaw ba mo first reading? First reading. Second reading, ningon siya, bahin ka nako, miabot na ang takna, nga iula ang akong dugo, panahon na, nga mobiya ako ni ining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot, ang pagpakiglumba, og natapos ko gayod kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Pasabot, nituog yapon siya nga kini premyo nis Ginoo nako nga putlan ako sa liog. Og karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Sinangana hasta ang iyang kasakit og kamatayon giisip niya kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga ni adto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo, ang matarong nga maghuhukom og dili kanako lamang kundili sa tanan gayod nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Kani di ay mo'y kinaiyas mapaubsanon, kana bang ang kalipay ug ang kasakit imog yung ipasalamat sa Ginoo? No? Lingay mong tupad. Ing na nagpasalamat kong nagkatupad taglingkod. Ibaw man kung waka kauyon anang gipalingkod ka diha. Salamat nga ni ata dinhi palingkura nga way ludhanan. No? Nakit kinirong tuhod nato i-konsekresyon. Ano ba? Kinsa dinhing mga asawaha nga nagsigig yung pasalamat sa Ginoo kada adlaw ikakita ninyo nga buhi pang inyong bana. Taas ang kamot. Naay mga tulo ka buok. Ang uban nagsigi nagpangandoy kanus ama ni mamatay. Okay mga wa mo ayon, sige mo simba-simba. Kinsa mang mga banaha dinhi ang nagsigig pasalamat nga ang inyong asawa buhi pa, yaw-yawan pag yung kayo. Taas ang kamot. Duha ra sad kabuok ang bana. So majority di kadawat. Pangutan ako napadir nakapasalamat ka sa halin nimo sa slat kay kanoy Oy nagpasalamat ko gamaya sa halin naagi pakapin pagmahay ba. Pero sagdi lang. Sige ha, mo report na ko ninyo. Pasalamat sad mo nga naay namalit. Bisag ikaw gud wa ka kapalit pero at least naay namalit. Ang atong halin sa atong grace niabot na og 77,323 kaslats. Naapay 622,677 kaslats nga available tag 100 pesos per slot ra gyud ni. Naay 70 slot challenge para atong arang-arangan pagkabutang tag 7,000 ni siya. Niabot na sa 244 ang atong nadawat nga challenges sa grace. Ang atong
PPSC katong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela. Niabot ng atong halin, mao man ni atong gigamit sa pagsigig himog improvements dinhi sa atong simbahan og mga repairs. Niabot ng atong halin og 45,213 ka slots, napay 54,787 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Unya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge. 102 na sad ang atong nadawat. Ambot og ang atong IT naka-prepare ba? Ako mo tong giingnan, ako lang testingan og naabay ipakita. Atong ipakita og unsa nay naabot aning atong 45,213 ka slots. Aside sa makita ninyo dinhi sa sulod, nanay hili fans, nanay mga TV, nga sa gawas sa palibot nato ang before and after naa ba dong? O mo na ang atong before. Pag abot na mo dire, mao na siya ang naong sa atong palibot sa simbahan. Kita mo sa atong simbahan? Oh. Nya mo na siya ang after. Oh, tanawa, di ba? Mura mo nagdagat. Mura og kanang ko ano, murag dagat nga nanay kuan. So ora na siya og kuan, Plaza Independencia. Nanas loyo simbahan. Anha diha mag-concert ang Sweet Notes pohon. Nya ang atong palibot simbahan, o tanawa, di ba, limpyo-limpyo na. O, mura na siya in town. Atong pakpakan, no, ang namalit og slot. Niya, na atupa na ang atong kusina, dili na muto, di na magsagol ang uwan o ang sabaw sa inununan. Niya, dito sa kanisan koan, kaning atong CR, ato na sang naatupan, atong gi-repair. Kaysa una ang atong CR, murag class D man to siya, class D. Karon mahimo na ng class B. Niya pohon o magsige mo palit og slot, diha dapita sa pikas tungod anang atong kampanaryo, maghimo ta diha og class A nga CR. Kanang inigsod nimo siya na mo ablis pultahan. Iniglingkod nimo wa na siya na mo trabaho sa tanan. Ano, automatic. Karon igsunod nimong barog di nakakagawa sa CR. Class A na siya. O, posible ay. O, sige, muna na itong improvements tungod na sa inyong mapaubsanong pagsigig palit og slot. Nya sa ato sang DPR katong itabang nato sa mga katong mo adto sa kanaganing naigo sa earthquake sa Northern Cebu, niabot ng atong halin og 13,261 ka slots. Unya ang atong na-spend 8,773 ka slots. Napataroy available nga balanse nga ighatag pa nato nga 4,488 ka slots na tag 100 pesos per slot. Equivalent ni 448,000 pesos. So, og madako-dako na ni, maabot na sa ning mga sobra, mga 600 or 800,000, ato na sa ning ihatag ngadto. Round to na ni. Nya ang atong tagaan kadtong labing lisod. Kay kadtong round 1 nato, 16 ka parokya ang atong gipaambitan tus Northern Cebu. Inigbalik nato, dili na kaabot og 16, pilio nato tong labing uyamot gyud. Na-identified naman namo ang labing uyamot og labing nanginahanglan. Salamat kaayo. Unya naa tay report sa ato dinhing financial report for this month or for the month of September. Bunga gyapon
Mao na ni ang total nga kwartang nisod sa atong parokya, donation, slots og kolekta. Beginning balance 2,245,188 pesos. Ang total cash receipts nato for the month of September is 7,436,686 pesos and 64 centavos. Ang total cash disbursements pod nato niabot sa 7,239,293 pesos and 15 centavos. So ang atong ending balance as of September 30 is 2,442,581 pesos and 49 centavos. Pakpak na yun. Salamat. Nya, andam pa mong mutabang sa atong parokya. Andam pa mong muhatag sa inyong dili 10%, 100%. Kaya di na ba na 10% ang gipangayo ni Kristo, 100%. Ang tanan gyud pasabot love offering, bunga sa gugma. Mao na bunga sa gugma, igugmao nato ang ato mga igsuong nangamatay karong pagsaulog sa All Saints Day, All Souls Day na atay pasuga sa lubong. Nagsige na tagdawat karon og katong pasugan ninyo ang lubong sa inyong mahal sa kinabuhi. Na adyas gawas murag na ilamisa dihang mudawat sa pagpasuga na asa sa atong opisina tag 400 pesos. Makatabang ni sa pagampo para sa nangamatay kay usa man na siya kapag ampo murag atong gisugan kay ato nang giampo for 3 days, October 31 to November 2, ang atong pagampo kada siga sa suga, nag-ingon ta, kahayag na way pagkapalong, magdanag unta kaniya o Ginoo. Mo na atong murabag meaning anang pagpasuga. Mo masanay meaning sa pagdagkot ninyo kandila. Equivalent ana ang pagpasuga. So individual gid na nga pagampo. Dili na kopya-kopya nga nasugaan mang pikas lubong duol ra mang amo kana mauna na siya ayaw naam sa kay imong kaugalingong ampo katoy para to sa to siyang minahal unya pamisa sad sa mga kalag so available na sad ato mga sobre pamisa sa mga kalag ato na nang gipasuroy ngadto sa mga houses sa kada chapel ang mga chapel leaders maoy mo suroy ni ana apil na sad ang pagpasuga. Ang deadline nato sa pagpasuga di ay ang atong pagdawat karon rang October 30 para ma-install na nato kay sugdon managsiyag pasiga October 31. So karon panguan na mo katong gustong inyong pasugan. Unya nag-adjust pud ta sa atong kaning pamaagi labinas bayronon og mga pamaagi didto sa atong Catholic Cemetery sa ato bang Catholic Cemetery una ato lang nang i-post didto og ato sa nang i-announce dinhi i-post nato from time to time pero mao lang ni ang summary ang pagpalubong sa Nitso doon na kausaban sa bayronon ato alang niya sa opisina o pamanton ako ma-determine ang official gyud sa ato sang bone chamber na nasay kausaban sa bayronon. Ang ato ng bayronon dili na kadtong ingon bag-o ning Nitso o kani nagamit na. Di na mo'y atong basihanan. Ang basihanan na ang comfort. Comfort. Hay may komportable nga Nitso ang dias ubos o tuas babaw. Para ninyo ba nga ilubong ninyo inyong minahal, hay may ganahan ninyo ang dapit sa ubos o babaw. Kana gyud mahikap nato. So ang unang duha ka Nitso kay upat man na kasapaw, ang ikatulo kabutono na nimo. Pero kanang duha kasapaw kutob gyud na sa imong naong sa normal nga height sa Pilipino. Nya kadtong ikaupat motongtong nakaadtog hagdan peligro na kang matuwad. So, ang komportable, mao'y mahal. Ang katong di na kayo komportable, mao'y barato. Ana na. Mao sa dito sa atong bone chamber, 7 na kasapaw. So, ang dias ubos, kutob sa imong naong, mahal-mahal. Ang tuas babaw,
Motoy minus og presyo. Tanawa lang niya dito, ha? Unya, mopahinomdom ko, bunga sa atong pagkamapaubsanon, ang pagkamaalagaron. Ug unsa may atong ialagad? Kanig yung prinsipyo nga, trust Cebu. Ug unsa man ang trust Cebu? Transparency. Di na ta magsigig pamakak. R, religiosity. Sundo nato ang atong gituuhan ug atong palambuon ang mga pag-ampo sa atong relihiyon. Unity. Mo bati ta sa atong tibuok parokya ug tibuok simbahan. Ang S, service. Di na ta magsigig sugo, mag-alagaray ta. No? Ang T, technology. Gamito nato ang mga teknolohiya. Morning ni ataroy live streaming, na atay mga YouTube, na atay social media, na ata ni mga hilipans, TV, ug uban pang technology. Mga modern na kahimanan. Ang Cebu, ang C, clean. Munang nihangyo ang atong LGU, manglimpyo ta. Isegregate na to ang basura. Kay mao na sanay meaning sa sunod nga letter ang E, economizing. Ang malata, ibalik sa yuta. Ang plastic, ibalik sa asaman. Adtos factory, galingon na siya. Kung naamoy mga plastic sa inyo, i-deliver na dinhi sa simbahan. Na anak ko anay kaila nga mukuha sa tanang plastic, nga ilang galingon, o himuon nilang plyboard. Kana bang magamit nga kuan ba? Kanang dagko nga board nga ibongbong, isalog. Nana ko'y kaila ana. Nanay kompanya nga mogdawat ana og namaligya na ron sila mga plyboard nga dagko kayong kuan nya baga kay pating liguna. Waterproof. Gikas mga plastic. Ay remit na nyo din sa pila pa na ka-truck. Haron di na ninyo ilabay, ha? Nya dihatong basura na nanay segregation, malata o di malata. Sunda lang na ninyo. Kami sa dinhi maningkamot ni nga ang malata ibalik na mo siyuta. Ilubong lang na siyuta, mahimo ng fertilizer, economizing. Unya ang B, beautiful. Di na manimaho ngatong palibot. Singuha ko no ng imong tupad. Singuha ba? Nanimaho wa? Basig hapit na malata. Di na beautiful and useful. Magamit na to. Dili kay maghimo siyang basura. Magamit, useful. Kay kanang malata, sama naman kanon, mga dahon o uban pa, papel, ug ato na nang ibutang sa yuta, ikahimo anang fertilizer, useful na. Pero inyo nang ilabay, saman, pollution na. Useful. Ang plastic sad kung atong galingon, himuon atong mga construction materials, useful na. Pero gisige na itong labay, pollution na siya. No? Sige, manindog na ta mga mapaubsanon o maalagaron.